Dili lang kabusog o kahimsog ang nahatag sa sugbusog program sa Kapitolyo. Namo nga usab kini og nindot nga mga hiyas alang sa kapulisan, mga magtutudlo, mga ginikanan ug mga tinun-an. Atol sa awarding sa provincial winners sa unang round sa sugbusog sa eskwelahan ug istasyonan niadtong Lunes, Marso 7, diin formal usab nga gilusad ang ikatulong round sa sugbusog program ug ang ikaduhang round sa sugbusog sa eskwelahan ug istasyonan. Ang mga dagkong opisyal sa Department of Agriculture, Department of Education ug Philippine National Police pulos ni paambit sa mga maayong bunga nga ilang naani pinaagi sa sugbusog. Kining atong gihimo karong hapuna, usa kini ka tangible accomplishment sa usa ka collaborative effort between the LGUs and the national government, pinaagi sa Department of Agriculture, pinaagi sa Department of Education o sa atong PNP. The secret of the success of the program is collaboration. It's very evident, no? With the presence of various stakeholders are here, it shows that collaboration is the key for the success of any programs or projects being implemented by any government agency. Somehow, it had relieved our policemen from the stresses brought about by COVID. So it was a productive diversion from the usual deployment in highly infected areas during the peak of the pandemic. Sa sugbusog sa eskwelahan, nalangkat sa Dapdap Elementary School sa lungsod sa San Remigio, ang unang dapit kinsa nakadawat og 300,000 pesos nga premyo. Ikaduhang pwesto og 200,000 pesos nga premyo alang sa Puerto Bello National High School sa lungsod sa Tudela, Isla sa Camotes. O gisundan kini sa Bituon National Vocational High School sa lungsod sa Dumanhog nga nakadawat og 1,200,000 ka pesos. Samtang sa sugbusog sa estasyonan, ang City of Naga Police Station ang nakakuha sa unang pwesto sa sugbusog sa estasyonan ug nakadawat kini og 300,000 pesos nga premyo. Second placer ang Argao Municipal Police Station nga may 200,000 pesos nga ganti ug third placer ang Tabuelan Municipal Police Station nga nakadawat og 1,200,000 ka pesos nga premyo. Gipasidunggan usab ang district winners sa sugbusog sa estasyonan nga wa maapil sa provincial winners. Kini mao ang Balamban Municipal Police Station sa ikatulong distrito, Carmen Municipal Police Station sa ikalimang distrito, Canduman Police Station 6 sa Mandawi City Police Office sa ikaunom nga distrito ug Hinatilan Police Station sa ikapitong distrito. Ang tanang district winners nga estasyonan pulos makadawat og police patrol car. Lakip sa gipasidunggan ang district winners sa sugbusog sa eskwelahan nga naglangkob sa Hilasio C. Babaw Memorial High School sa Dakbayan sa Karkar sa unang distrito, Alcoy National High School sa lungsod sa Alcoy sa segundo distrito, Bato National High School sa Dakbayan sa Toledo sa tersero distrito ug Canduman Elementary School sa siyudad sa Mandawi sa sixto distrito. Ang tanang district winners nga eskwelahan pulos makadawat og infrastructure projects gikan sa Kapitolyo sama sa pagpatukod og school buildings o classrooms, bleachers, CR o covered court. Ang mga mananaog sa programa na mahayag nga tungod sa programa napukaw ang pagkamamugnaon sa kapulisan ug mga magtutudlo. Nakahimo usab sila og byproducts nga ilang gibaligya ug ang uban gipanghatag ngadto sa mga tinun-an ug mga kabus. Kini ra bang pagtanong pasensyahay ni. Pasensyahay unya kakugi sad. Kay wala ang kakugi o pasensya. Wa gyud na di kina maabot ngingon-ingon anak. Daghan gyud tang nakuha nga value. Number one ana is ang atong cooperation. So even how hard or sa complex sa trabaho sa atong kapulisan, naawd gyapoy gitawag nato cooperations pud sa mga stakeholders o kanang mga community groups, mga grupos diha sa atong naga tabang po sa atong garden. It is not just the heart of winning. You have to be patient with the plans, no? Pagka-atiman. So there are a lot of things nga nakatunan nimo sa pagpananom. Nindot gyud ang kung ang naa kay heart sa
pananog. Mas daghan ang di magkalisod siguro kung mananog. It's very educational nga makakat-on gyud ang matag police pa. Not all police officers know how to plant. So that is why nga nindot yun nga makakat-on po sila in their own way. No? Labi na kung nasa sila yung mga backyard nga ilang magamit para sa pananog. Una niini ang provincial winners lang unta ang hatagan og premyo ni Gobernador Gwen Garcia. Apan tungod kay na-impress siya og nakadaig sa gihimo nga paningkamot sa mga istasyonan og eskwelahan, nakahukom siya nga muhatag usab og premyo sa district winners. Sa iyang bahin, gihangop ni Gobernador Garcia ang bunga sa Sugbuso program sama sa panaghiusa, kalig-on ug pagkamamugnaon taliwa sa mga hagit. So you see, here in Cebu, nothing is ever static. Wa ta malansang og usa ka lugar. We continue to evolve. We continue to improve because we continue to excel. Throughout the entire country, Cebu has become this model of excellence. And in spite of all the challenges that we have faced, we have proven that indeed Cebuanos at all times can stand up and prevail, emerge triumphant over all adversity. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.